Mayang utak kanaton tanan. Adlaw, adlaw, gusto ta masunod ka Kristo. Kung nakadesisyon ta sa atong una-una, na kini mao atong buhaton. Kapalo ta, na kini mao ang saktong buhaton. Mao ang angay buhaton. Kay gusto ta makabaton o kinabuhi nga walay katapusan. Gusto ta makapuyo uban ni Kristo abut lang. Kun gusto lang ba ta makasulod sa langit o maglikay ba sa impyerno o gusto ta makauban kang Kristo o makapuyo sa dapit nga iyang gipuyan. Ang kanindot nga kanta nga akong nakita na sakto para ani mao ang awit ni Don Mon nga nagingon, I just want to be. Ang kanta, ang awit nga nagingon, I just want to be where you are, dwelling daily in your presence. I don't want to worship from afar, draw me near to where you are. I just want to be where you are. Maunta ang sakto nga pangandoy sa tao nga gusto siya mag-uban kang Kristo. Nga naman, tungod sa usalang kabutang, tungod sa gugma. Love makes you want to be where your lover is. Ang gugma, makahagin ka nimo, makadasig ka nimo, bisan unsa gilay-on, gusto ka mag-uban sa imong minahal, sa imong hinigugma. Nga nung nagsulti ko ni ini, kay makakita ta daghan tao nga Kristiyanos, siyempre, Kristiyanos, gusto sila maglangit. But I will decide, I would rather not be in heaven if Jesus is not there. I would rather be where Jesus is. And where Jesus is what I call heaven. Dili lang ang pag-adto sa heaven. It is not about a place. Heaven is not about a place. Ang langit dili mahitungod sa usa ka lugar. Langit nagpasabot sa uloy anan, nagpasabot sa gingharian ni Kristo. Diin siya naghari uban sa mahan o sa Espiritu Santo. Kanang gingharian gingharian sa gugma. Ang gugma lamang mao'y makadala kanato ngato sa maong gingharian. Dili ka, nakadungog ko nga ang impyerno init kayo, sakit yun, o lisod. Mao nga, dili ko ganahan ang impyerno, gusto ko maglangit. Excuse me, do not fear sin because of hell alone. Rather, fear sin because it separates you from Jesus. It separates you from God. Kahit ang pangandoy sa atong mga kalag, ang pangandoy sa inyong mga kalag mao ang pagbalik pag-iusa sa Ginoo. Anything bisan unsa nga dili kana, it is hell for the soul. Busa, mga ikso, atong pamalandungon ang atong pagka-disipulo. Kung sa'yo pasabot sa pagkadisiplo, atong pagkasunod-sunod, atong pagka-Kristiyanos. Atong pamalandungon. Kung
Kristianos lamba kita aron maglanyag lamang. O Kristianos kita tungod kay gusto ta ganahan ta nining relasyon nato sa Ginoo. Pakikubanan kang Kristo. O kini relasyon na tinukod sa gugma. A relationship founded on love. Existing in love. And a relationship motivated by love. Busa mga ito. Nakakita ko daghan mga laki, mga bahay, akong inan. Dili ka tinawag sa Ginoo, ikaw po gitawag sa Ginoo. Aron mag-alagad ka kaniya, dila din ang mga batangon, ako sila inan. Magtasig ko ninyo, mag-alagad, pagtubag, paghalat sa inyong kaugalingon, nga to kang Kristo. Ako ba gusto yun? Gusto sila magpare, magreligyoso, magmadre, apan. Ang gugma nila alang sa pahandi, ang gugma nila alang sa ginikanan. Ubang mo yung maluhay ko sa akong ginikanan, oy, kung magpare ko, kinsa mag-atiman sa akong ginikanan. Yes, sakto na. Maayog yun ang pagunahuna sa ginikanan. Kay ang kasulatan sulat ni sa Pablo ngadto sa taga Efeso mingon, mga anak, higugmaa ang inyong mga ginikanan. O mga ginikanan, higugmaa ang inyong mga anak. Sakto na, nindot ka kayo. Pero dili po ta makalimot nga naapoy labing dako nga sugo. Ugmao ang primerong sugo sa Ginoo nga nagingon, higugmaa ang Diyos labaw sa tanan. Samtang maghigugma ka sa imong amahan o kinahan, mahigugma ka sa imong anak, o mga sa imong bana, imong asawa, dili mo kalimtan ang pahigugma sa Diyos labaw sa imong amahan o kinahan. Labaw sa imong anak, labaw po sa imong bana o asawa. Always, the love of God should come first. The love of God should be primordial. Primary, kinahanglan kini mao unhon nato. Unhan nato kini, we have to begin with the love of God. Then, nato sa gugma sa isikata. It must flow from up, down. It doesn't flow from down, up. Tungod ka ang primero, mao ang pinaka-importante. Mao nga ang unang sugo na gingon. Ayaw pagbaton og laing nga Diyos. Kaya ako ang Ginoo nga inyong Diyos, seloso man ko. Ano man seloso? Tungod sa gugma. Siya po na ang nahigugma ka na to. Kabalo ba mo, mga isoko? Nga ang gugma sa Diyos ka na to, labaw pa sa iyang gugma sa iyang kaugalingon? Kabalo ba mo? Nga ang Diyos na higugma sa mga tao, labaw sa iyang gugma sa iyang kaugalingon. Mao ang rason nga, wala siya mo dumili paghatag sa iyang kinabuhi. Wala siya mo dumili. Bisan sa mga kasakit o bang panga iyang giagat, agian, iyang gipasan gihapon ng iyang krus. Hangtod sa katapusan, aron matubos o maluwas ang tao. Nana, kung ang gugma sa Diyos kanato labaw pa sa iyang gugma sa iyang kaugalingon, kung saon nato pagbalos niya ng gugma, pinaagisan sa pahigugma sa Diyos labaw sa atong gugma sa atong kaugalingon sa ug labaw sa gugma nato sa uban. This is what should happen in marriage. That is where love reaches its apex pa. Ang gugma makaabot sa iyang sa kinatumyan yun. Nga ang bana na higugma sa iyang asawa, labaw sa iyang gugma sa iyang kaugalingon. Asawa po na higugma sa iyang bana, labaw.
masaya ko masaya ka galing. God shows us what love is. And the world ang kalibutan mo pakita kanato unsay dili gyud gugma. Self-love first. Delikado kayo. You must love yourself simply. Kaya ang ginomingon, igugmahin mo isang katao sama sa imo kaugalingon. Human ka na higugma sa Diyos labaw sa tanan. Karon, ang ebanghelyo nagpatinaw din. Criteria, requirement, kung ikaw tinuod gusto ka maglangit. Kung gusto ka maglangit, kinimaw ang requirement. Usara ang requirement. Matod ni Kristo. Igugma ang Ginoo nga imong Diyos labaw sa tanan. Ang magmahal sa iyang amahan o sa iyang inahan labaw kanako dili angay kanako. Sakit yun, no? Sakit pa man yun. Kung saan man ako pagbahin ni ini, kung saan ako pagpakita o kalainan sa akong gugma sa Diyos o sa akong gugma sa akong anak o sa akong amahan, sakit para sa tawhanon nga una-una. Pero kung masabtan nato kini, makita nato nga dili kay sakit. Ang nagmahal sa iyang amahan o sa iyang inahan labaw kanako, di labaw ha, labaw kanako, dili angay kanako. O katong nagmahal sa iyang anak o sa iyang asawa o sa iyang bana o sa tanan nga iyaha, labaw kanako, dili angay kanako. Dili angay kanako. O, ang nagmahal sa iyang kinabuhi, mingan siya, o katong mag-amping sa iyang kinabuhi, kawatan hinuon ni ini. Apan ang kawatan sa iyang kinabuhi, tungod ka na ko, makabato ni ini. Sa ato pa, ang dili magmahal ka na ko labaw sa tanan, nga iyang kaptangan, iyang panginabuhi, iyang profession o ubang pa, tungod kay gusto siya mag-amping sa iyang kinabuhi, dili gyud angay kanako. Sa ato pa, you cannot eat your cake and have it. Walay tunga-tunga diha sa pagka-disipulo. Wala gyud. It is either all or nothing. It is either God or nothing. Matod ni Cardinal Serra, God or nothing. Busa atong pamalandungon balik ang atong gugma ug relasyon sa Ginoo. Labaw ba sa tanan? Andam ba ako pagbiya sa tanan aron pagsunod sa Ginoo? Usa ka lesson para nako nining adlawa sa ato akong pagpamalandong. Kahinundong ko, nagsaulo ko 12 katuig. Pero mga 23 years ago, I had to make a decision. Nituho ko sa akong magsilahan akong yutan-on ng mga ginikanan. Nakuyo ko ubos sa ilang pagdumala. Sila nagatiman, nagpakahon, nagpabisti kanako. Niabot ang panahon
na kinahanglan na akong tumanon ang rason sa akong pag-anhi sa kalibutan. Nga akong tumanon ang mission sa Ginoo kanako. Iabot ang panahon na kinahanglan mo tubag ko ninitawag sa Ginoo. Kinahanglan makadesisyon ko. Nakahinundong ko mga 23 years ago o 23 ba o 24 na siguro nagpahibaw ko sa akong ginikanan niabot na ang takna mutubak ko sa tawag sa Ginoo mutuman ko sa akong rason sa kalibutan na ako sa kalibutan masulod ko sa pagkapay o kumamamingon ha? Sige, pwede naman pare ka. Pero kinahanglan ko mga akusa. Kinahanglan ko o mga ako. Tagali ko mga ako din tapos, pwede kang makapare. Wala ko ilawag sa inyong kinabuhi. Kako sa inyong ginama, kabalo ka ba na ako'y dagang mga isuon? Madaghan ay mong mga ako. O umingon siya, dili makompleto kung wala'y imuha. Suod mi, kabalo ko ni Ana. Ako sa inginan, ma, ayaw kabalaka kung magpari ko, madagana yung mga apo. Kaya anta na mga parokyano o katawahan sa Diyos, mahimo sa akong mga anak, ikaw mahimo ilang inahan. O mingon siya, dili ka na mga akong gusto. Gusto yun ko o liwat ni mo. Og ako siya gipangutana, asa man ko mapalit ni Ana arong ihata kanimo og nasuko siya. Ako siya ginama pare gid ko og mingon siya simba ko. Mas maayo mamatay ko kay magpare ka. Kahinundong pa ko. Nasa itubag na ako niya. Human ko naka exhaust sa tanan na kung pagpanikamo pag-explain sa iya ha dili kyun siya makasabot. Di dumini siya pagsabot. Sige siya balik-balik pag-ingon mas maayo kung mamatay ko. Huwag ako siya ginan kanusa ka mamatay. Kay gidesisyon na kinahanglan yun ko masunod sa Ginoo. Kinahanglan that is why I'm here in this world. I have to do it. I'm sorry, but if you want to die, okay, just die na lang kayo. I have to do what I have to do. Now, samot ang iyang kasukusan ako. Kuha niya ang iyang sapatos o huwag nilayas na ako. Pero wala siya malipay. I had to choose my love for my parents and my love for God. And salamat sa Diyos, I had no difficulty in making that choice. Malungoy ko nila niato, pero I had to choose. God is my first love. And because of God, I am. Not because of my parents. Dili tugo sa akong kinikanan. Kay kung wala tugpi sa Ginoo, dili unta ko matawo. Kung ang Diyos wala mag-sustain sa ako, di niunta ko mabuhi. So, I have to go for the higher one. Og samtang nag-decision ko ni Ana, ako silang i-pray sa Ginoo. Nga usa ka adlaw ni Ana, madawat nila, kini makasabot sila. Og sa akong ordination, adlaw sa akong ordination, mas kusog ni sayaw ang akong mama sa kalipay. Panalitan kung nakasunod ko sa iyaha tungkol sa gugma na ito niya, akang si unta ko karon kay patay naman siya. Mamatay gihapon. Mamatay na. Pero ang Diyos din mamatay. Karon sa akong misa, ganina nag-kwan ko, nag-ampo ko alang sa kapahulayan sa ilang kalat,
akong maputok kanunay sa pultahan, Ginoo, ayaw kalimti kini mga tawagan. Sila ang instrumento nimo nga pinaagi nila ako ani akaron nagalagad nimo. I believe malipayon sila karon. Bisan tuod sa una, wala sila makasabot. Unsay punto nako sa atong kinabuhi, kinahanglan nga maka-decision yun. O kanang decision mga gitawag sa English o sa Quran, sa philosophy, o fundamental option. Unsay pasabot sa fundamental option? I either take this and forgo this, or I take that and forgo this. Dili pwede kuhaong kultunga diha, kuhaong kultunga diha. Dili, you have to choose. Ang gugma, labaw, gugma nato sa Diyos, labaw sa tanan. O ang gugma sa ginikanan, o gugma sa mga anak, gugma sa bana o sa asawa, labaw sa gugma nato sa Diyos. It is a choice. You have to make. Mao ang gingon ni Jesus Christ. Kanang babag sa atong pagtubag nga atong gidala, kanang kabuol o kasakit nga atong gidala, kanang damgo nga atong gidala nga murag dili matuman tungod sa atong pagsunod kang Kristo, mao ang gitawag o cross, mao ang gipasabot ni Kristo. Pas-ana ang imong cross o sundan ako kada adlaw. Ug miingon siya sa Ebanghelyo karon, ang dili mo pas-an sa iyang cross ug mosunod kanako, dili pod angay kanako. Unsaon ta pas-an nini mapuk-at nga cross? Atong mga kahadlok sa atong ugma, si Kristo mingon, pas-ana ug sunod. Pero kung naatay gugma sa Diyos, unsa mahitabo? Ang mahitabo mao magaan ang atong palas-an. Dili ta makabati sa kabug-at. We cannot feel the weight of what we are carrying if we carry them with love. May usa ka tawo nga usa ka adlaw niya nakadungog wala sa pare, miingon siya, sunod Domingo, pas-ana ninyo ang inyong mga cross, dat-a tanan dere sa simbahan, inyong mga cross, ug atong ihalat ang tanan ngadto sa Diyos. Pagkadungog niya, nalipay siya. Pag-uli niya, ato sila sa simbahan, iyang gi-alsa ang iyang asawa, iyang gidala ngadto sa altar. Ugang parmi, unsa niya? Padre, dili ba ikaw nagingon nga among dalang ng among krus? Among pas-ano? Kini siya mga akong krus? Akong idala ka na, akong ihalad nga ito sa Ginoo. Ugang parmi, sige, akong kuano, tubig bendita o gasa sa Ginoo kanimo data uli. Kinahanglan mong pas-ano kada adlaw. Bahala kung kinsa ang imong cross, usahay kining cross membro sa pamilya. Usahay imong asawa ang cross sama nining tawhana. Usahay imong bana, usahay imong mga anak, usahay imong ginikanan. Mag-uong ka perme. Gusto kong takang inani siya pero dili gyud. Kana mga imong cross, dan-a ka na ug sunda ang Ginoo. Naa kay apo, dan-a siya ug sunda si Kristo. Kaya sa makadaghan, nakadungog ko, dre, gusto ko mag-alaga ng tapiro, na ako'y apo ba? Akong bantayan ang akong apo. Ha? Ang sa'yo pasabot na. Maayo ang pagbantay sa imong apo. Pero dili nimo siya dato pagsimba, dili karon nga naay COVID pa.
nag-riskot ko bahin sa nangagi o mabalik ang normal siguro. Ang mga ginikanan dili gusto magsimba tungod kay mga bata kuno liho kaayo ang bata maghilat, pero nakalimot sila na panahon sa bunyag ilang idala ang maong bata ngadto sa simbahan aron bunyagan. Pagkahumat sa bunyag, karon na alibay, dili pwede datong balik sa simbahan. Ambot lang, asa tapayon ani? Makaingon ba ta ang kanang tawhana, kanang babayhana na higugma sa Diyos labaw sa tanan? Kumusunod ka mutuho ta sa gingon ni Kristo na angay tuuhon, kanang tawhana, kanang bayhana, dili maka sulod sa ginharian sa Diyos. Kay dili siya angay kang Kristo. Love is the key. Love, it is. Love of God above all. Ang gugma nato po sa Diyos, makatabang ka nato na makakita ta sa Diyos diha sa iyang mga sinugo. If our love for God is more than our love for ourselves, ang gugma nato sa Diyos labaw pa sa atong gugma sa atong kaugalingon. Unsa mahita po? Dili ta mabalaka paglantaw sa atong kaugalingon mga dunahan ba o dili, kundili diha sa mga sinugo sa Diyos atong makitan ang Ginoo mismo na nagsugo kanila. Ato silang abi-abihon, ato silang nawato. Sulod sa 12 katuig sa akong kasinatian, nining bukasyon sa pagkapare, daghan akong namatikdan. Kanang 12 katuig, kanang din sa Pilipinas. Wala ko mag-alaga dito sa amo. Pag-udin, immediately, niyakabot ko din yun. Sulod din yung 12 katuig na ako namatikdan. May panahon na naubang na mudawat kanina. Ang ubang mudawat, ang ubang musuporta kanimo, ang ubang mudawat lang pero wala sila ilabot nimo. O ayaw ninyo nimo sila hilabti. Kaya kung ma-cross path mo, patay yun ka, dautong ka nila. Gusto sila mapakita sa uban na ikaw yun ang dili maayo. O kasagaran dili sila masulti sa ilang kaugalingon na sayong diha. Ang uban po, first nimong appearance, dili sila ganahan nimo. Well, kinabuhi na, that is the name, life. Busa sa akong experience, nakasinati ko o rejection. Nakasinati ko o discrimination. Dinhi sa Pilipinas pa. Nay nakaingon, kanang pare nga itong o nalipo ko kay nilantaw ko sa akong kaugalan, nilantaw ko niya murag mas puti ko kay niya. Discrimination, racism, pero wala ko masuko kanila. Kabalo mo na, no? Tungod kay nakasabot ko. Kulang sila o gugma sa Diyos. Kung ako magdumot kanila sama sa ilang pagdumot kanako sa ato paparihan nami, I had to see God even in them and love them because of my love for God. Mao ang challenge adlaw-adlaw sa akong pagkapari, sa akong kinabuhi. The ability to see God even in the worst of people and to still forgive and to love. Tako nga challenge. I could just, pwede ko makalito ko sa kapulo,
finish na sila. Pero I have to see God in them and love them. Diha sa unang pagbasa, may usa ka babae kuno nga dato. Og ang babae sige siya og dawat. Nagsige siya og dawat sa propeta sa Ginoo si Eliseo. Wala siya kabalo sa unang propeta siya. Pero tungod sa iyang gugma sa Diyos, nagsige siya og dawat nining tawhana. Bisan tuod sa atong huna-huna, dili maayo kayo ang Diyos kaniya. Gitagaan siya sa Diyos sa tanan, gawas lamang sa anak. What do you gain when you have everything and you have no child? Nga maoy magwan, magpanag-iya sa kabili nimo. Masulugon yun ang mga dunahan nga walay anak. Kaya na muna-muna sila, lain may magpanag-iya nene tanan. They need to have children. Natural po ka na. Mao ang kahimtang nining babae diha sa unang pagbasa. Mao ang iyang kahimtang. Dugay na siya nag-ampo, nag-uwan sa Ginoo. Siguro nakalagat siya sa Ginoo. Ug nangayong katubangan, apan. Wala ang gihapon. Pero wala po mabugnaw ang iyang gugma sa Diyos. Kaya tinuod man ang iyang gugma. True love never ends. Circumstances may change. Situations may not be the same. Things may go bad upon ang gugma makanunayon siya. Ang babae na higugma gihapon sa Diyos. O tumot sa iyang gugma sa Diyos, iyang gidawat sa iyang balay, sa ilang panimalay, ang sinugo sa Diyos. Ugmingon pagani siya sa iyang banag. Kinintawana si kinabay diri, makaong din malabay. Pwede ba maghimot ako gamay ng kwarto diin atong ibutangan? Electric o butang suga, lingkurana, katre, aron human siya makakaon, maniuto siya ubang sa iyang tinungan o sa iyang sulubuon, makapahulay sila. Aron sa dilipan sila magpatay. Wala pa siya makailag yun kang Eliseo. Huwag si Eliseo na mutanang, ha? Huwag sa atong ikabuhat para na yung babayhana. Huwag ang sulugumi yun, alam, wala sa iyong anak. Tigulang na ang iyang bana, huwag siya idari-dara na. Wala sila yung anak. Huwag si Eliseo ngayon, tawag siya balik o gitawag niya ang babae o giingnan ni Eliseo. Kadungo ko nga, maayo ang Ginoo kanimo sa tanang bahandi nga naanimo apat, wala kay anak. Diba? O babae ngayon, oo, tinuod, pero ayaw lang kabalaka ni Ana o mitubag si Eliseo kaniya sumakaro. Makugos ka sa imong kaugalingon, anak. Huwag ang babae na katawa. Ayaw ako tiaw-tiaw ang propeta sa Diyos, kaya dini ka na mahimo. Nga naman, she has passed the age of giving birth. Dini ka na mahimo para matod niya. Apan na abay dini mahimo sa Diyos? Wala. God gives us. God rewards our fidelity. Tinuod ka na. Maangingon ni Jesus sa katapusan sa Ebanghelyo. Miingon siya. Katong mupainom, magpainom, bisan na lagok ng tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod. Tumut kay siya akong sumusunod. Gantihan kayo. Gantihan kayo. Ang babae, gigantihan
ugantihan pa unya sa kinabuhi dayo. What are you afraid of? What are you afraid of? Kung ang atong gugma sa Diyos, labaw sa atong kaugalingon ug bamba, madawat ta sa mga sinugo sa Diyos. Nakashiya ko sa istorya sa usa ka babae nga usa ka adlaw niya na ambot lang sa akong birthday ba, nagdala siya og 350 pesos. Wala ko kabalo. Actually, sa inya sa sobre, yang ikulot ang sobre, kabalo mo mga tigulang usawa nila pagkuhan niya na. So, paghuman sa misa, gidala siya na ina, o ngayon siya tre, kinimaw ang akong kuhan sa inyo. Ndataw, tanaw ko niya, mingo ko, ako kong tamo. Hindi siya gusto nga ang nag-atiman niya makabalo po nga naghatag siya. I'm not sure nga nakabalo ang nag-atiman niya nga naghatag siya na ng kwarta. Kaya yung ipulot, yung ipuan sa akong kamot, yung ipunit akong kamot, nana, gusto ko madumili pagdawat kaya malugoy ko niya nga siya mas na kinahanglan. Pero I have to be sensitive also kaya kinasing-kasing yun yung ihalag ka na. Basta mag-una-una siya natungon sa pobre siya o gamay niya ang ihatag, mga nilumili ko, akong gidawan. Pero, kananagtudlo ka na ko, lesson, mingon siya, kani ato ba, ang among ginikanan, nagtudlo ka na mo, nga magtabang mi sa mga pare. Kahit si Jesus mauna ang gitabangan. Hapit na ko maluha, nga kini tigulang na kasabot. Anyway, akong ipangita ang laing na paagi pagbalos. Karon, wala na siya uban ka na to. Apan gigantihan na. Naasya sa kalina. Naasya. Matuod ang iyang gugma sa Diyos. Bisatuod, pupri siya ang anaa kaniya kasi nakailaing anay hata kaniya yung gitigong-tigong. Pero, yung gikulo, wala siya mag-una-una sa mahitabo niya o niya yung gihata. Tinuod di ay ang sambingay ang nakita ni Jesus dito sa templo bahin niya ng biyuda nga pobre nga ni hata ko duha kadako mao niya kapuhian. Na ay mga tao nga naa sila sobra pero tinikyot sila motabang. Bisan sa atong pagtukod din yung simbahan, kung mabalik ka sa lista sa naghatag ng tabang, makita nato na maurang yung akong mga tao na balik-balik paghatag. Sure ko nga din yun yung simbahan siguro na ay uman nato na wala makahatag o piso para din yung mawang, mawang sili. Pero din ito magpukong. If your love is much, you will give more. Even if you don't have, you will show that you want to give. So mga isuon, akong balikon, criteria para langit, criteria sa pagkatinoan, simple guy. Gugma sa Diyos, labaw sa tanan. Labaw sa inyo, gugma sa kaugalingon, sa gugma nimo sa inyong mga anak, sa gugma nimo sa inyong ginikanan, sa gugma sa imong bana, sa imong asawa, ang gugma sa Diyos labaw. Kung sila, kini sila, mahimong babag sa imong pag-alagad sa Ginoo. Kinahanglan nga imo sila ipatabling o matuman ka sa tawag sa Ginoo. Una, unya makasabot sila. Basin pinaagi sa imong pagtubag, maluwas sila. Kini mao ang kriteriya ug nahinaot ko unta nga mopili ta sa sakto. Magdesisyon ta kung unsay atong gusto. You want to make heaven, then give up everything and follow Jesus. Give up everything. Ang gipasabot pag give up sa tanan,
Walama pasabot nga dili ka maghago. Ang ipasabot na nga kini uba mga butang dili mahimong babagyot sa imong pagsunod o sa imong pag-alagad sa kita. I hope na kita ang tanan nga ni Akaron na minaw makapili sa sakto. Ang anaa sa kaliputan dili makaluwas ka nato o dili malungtad hangtod sa hangtod. Taliabot ang panahon na mabulag ka. Ako mabulag sa tanan na naa. Mabulag po ko bisan sa pagkaon na naa sa atong tiyan. Atong panahon-aon, atong pamalano. Kung gitawa ka sa Ginoo, na feel ni mo nga ang Ginoo nagtawa ka ni mo sa usaka mission sa imo, mission o sa usaka katungdanan sa simbahan, ayaw itugot nga ang bisang unsa mababag niya. Alagari ang Ginoo hangtod sa katapusan o gantihan gayod ka sa Ginoo. Hinaon ba ang tao? Atong